Lapis lazuli. Panglino. Bibe? Nagunsa na ka? Nagunsa na ka? Maganda. Ha? Maghugas siya, Doy. Maghugas siya ng pinggan. Kasi maghugas, Doy. Mag-inom ba kong tambal yan na, Be? Maghugas na, Doy. Ay, gilat! Ning ay, sudan. Kabi ka nun, Doy. Ako tayo sudan. Makaon man ang kanon, baragay sudan. Diba? Makaon ang kanon may sudan, ha? Ka. Wala ka masyusi ko, ah. Ha? Doy. Where are you? Ano kasi mong kanon? Luto na? Itilawan din mo? Plus dos na. Say mo kanon, Day? May pakabibi kay buot-buot ka. Hilas juga kabi mga manghud mo kaon nagbisag unsa ikaw. Piling bapa kay ka. Nyara tang gabi magsudan. Sudan na mga sila tuyo. Tuyo ra man gani ang giingon, be. Budoy. Tuyo-tuyo sa ta. Magchoyo-choyo. Naluto naman siguro ni eh. Di ko naman akalain na. Not kada ko sa star. Naluto naman di ay. Mailhan yun mong plato ba nga. Damak gid ang nanghugas. Huwag ko kay tag plato pero
Luto tag kanon nos paniod to. Kay unsaon na lang ang tambal. Way sudan mel oy. Tuyo-tuyo sa taron. Hamon, say sudan ninyo diha. Dito sa kanon eh. Okay, alas 2 na. Wala ko kayo nang tambal. Alas 2 na? 2:18 na. Alas 3 na ma? Alas 2! Dami kayo mong sudan, no? Dami kayo mong sudan. Tuyo-tuyo sa taron. Kay pait jud kayo rong panahon na. Tuyo-tuyo sa ta. Mel, pahalam ako sa imong power bank, Mel. I-charge na ako sa speaker. Tambal sa guiter. Maintenance sa liog nga nagburot. Lain lagi nigbaho ang dato puti doy ay. Hindi ko na ba? Yan ni ginigbaho be? Da? Naglangtog baho. Kapag Ang dato puti. Ha? Yan. Ilat. Yan ni nigbaho. Magbaho. Mura magbaho nimo. Sabi mo gumot pod ka. Usa sila. Mga onday tanin nyo. Auban ako si Budoy. Mel, pahal mo ko sa imong power bank, Mel. I-charge na ko ang speaker. Low ba to, Bel? Oh. Diri ka, Doy. Para na po ko kauban, Doy. Doy. Adikaw. Uman kita. Susudan mo, Doy. Kaya. Among sudan, dato nga toyo. Dato puti. Gapon nakalimot kog inom og tambal, giisa ra na kog inom. Balag way sudan doy na, basta lami ang kanon. Magani lami ang bugas ni Binos, no? Okay ra way sudan. Laay man kayo ron, ah.
Kalian ang hulot sa imong kanon doy. Dato kay sa mukhaon nos. Pang social gid yang ba. Pina social gid yung mukhaon, pina close ang mouth. May gani lami ang bugas. I-promote dahil ang bugas ni Venus doon. Napalit na mo sa bugas ni Venus nga lami kaayo. Pwede ra makaon may sudan. Lagi oy social kay si Budoy. Pangdato kaayo. I-promote nato ang bugas nga lami kaayo. O tanawa. Dali ra kaya nahulot ko. Bisag tuyo ra sudan. Sino mukhaon pa ka doy? Mukhaon pa gani day siya nos. Sugot ka gani siya mas pila nga tuyo yang sudan. Kay lami daw ang bugas. Bitaw na sa ay humo kay imong bugas ron ay katong niag. Ikatulo na ni nga kuan. Mo siyag malagkit. Nagmata na si Kian, bebe? Hindi sila pili nos. Moro po niya akong nakuanan sila kay mukhaon ra gyud sila gulay sudan. Oh, ano na siya, nag-andam na siya yung kuan. Diri akay pakita imong sudan. Di katong tulo na gid siya ka katong ikatulo na may kakuan nga humok jud kayo ang bugas kaning pula. Ug ano siya siyang kanon oh. Siyang sudan nga adobong pato. Taon na maglungag minos. Ang kanon mabahawan jud karon kay ang kanon perti man humok man jud kaayo. Makalung sa isa ka adlaw ikatulo na makalungag. Labi na si Kian kay kilaw na lang ang kanon. Magkaon sa kay mag-vlog ra ba ming Tagalog ron? Diyan may tindahan. Yan ni ginigbaho ang tuyo no? Igani gining baho ang dato puti be?
Tagalog god. Tong big vlog. Yung gira-gira. Si Francis Garcia. Nami part 2 atong palautang. Katong gipaningil nga nasuko. Ano gani? Silver swan man gud ginagamit nako na bag-uhan ako sa baho ba kay lain makigbaho. Pero lamay mang kaon ni Bodoy. Sa dato puti. Basta na ka tong wala pa. 228 pa. Nagmamala, bebe? Bukaan ka yan? O, dali. Di mo ka makaon. Kaon ko. Alay na yan. Bukaan day ka. Wow. Darita sa log. Kuang tuyo day. Kay mukhaan na si Kian. Kuang tuyo yan. Ang sudan ni Kian nga lami kaayo. Amin ako tong trader kasi hindi ka na ako ng cellphone. Yan na, ako lang okay yun. Ganahan, day kag-anan-ani. Okay. Nadatos, mami pang sabat ka dito. Ganahan, kiday kag-toyo e masudan. Wow. Sila ka bukutan ang Nga mga haunta ninyo. Ha? sila ka bukutan. Tapos gamay hapon na kami. Iyan, makay na pula. Si Mong Nang, ganito. Hapon ako 1, 2, 3, 4, 5.